I got some deliveries, and this time it is from JG & Co. Black Kutsinta Cebu. From the name itself, it would suggest that they are well known for selling the only black kutsinta here in Cebu. It is colored black because they are using muscovado sugar instead of the usual brown sugar used in the typical kutsinta. And aside from crispy toasted coconuts, naa sa sila pakapin nga dulce de leche sauce nga murag yung giyema. Ug maong medyo dark or black iyang color because wala gyud siya coloring nga gibutang, so ang color natural ra gyud kaayo from the sugar nga gigamit. And perfect jud kaayo ang topping nga dulce de leche for sure ani nga kutsinta, in which wala kayo sa usual kutsinta nga baligya. And kanang grabe gali ka generous gali sa sauce, murag sugar on sugar, but I think or for sure worth it ni siya nga sugar. And ang toasted coconut sprinkle gives an added scent nga murag mas lami siya. Kay murag siya bukhayo-ish than the typical nga kutsinta nga murag raw or hilaw man na ang pakapin nga coconut. And guess what? You can have 12 pieces of this black kutsinta with the dulce de leche dippings and the toasted coconut for only 80 pesos per tub. To order, you may just message the official social media accounts of JG and Co. Black Kutsinta Cebu. Mangaon na ta, guys. Ii, na-excite na gyud ko kay ganahan medyo kung kakanin. Ang murag naa siya bitter taste because probably strong sa gyud ang flavor sa muscovado nga murag naa siya coffee. Actually, I asked ko naa siya coffee pero wala gyud ako, no. So murag siya na pagka coffee nga na pagka chocolatey. So murag siya tapioca pearls in a very kutsinta way. So murag siya ingon ana. And the dulce de leche plus the toasted coconut gyud yung murag na pagka natin ni siya niya na ay crisp kay toasted siya, kay luto, lami gyud kayo. Perfect silang tulo actually. But then again, guys, don't forget to drink lots of water after eating a lot of sweets also, and to brush your teeth after eating, and to follow me in all my social media accounts, and let us continue to stay safe, stay healthy, and just keep smiling. Bye-bye!